Presyo sa kamatis sa General Santos City misaka og 30 pesos matag kilo. Gumikan matud pa sa kakulangon sa supply nga epekto sa mga nasinating bagyo sa laing lugar. Ani a report. Maihap ra ang mga tindahan nga nagabaligya og kamatis sulod ni ining Bagsakan Center o public market sa Barangay Bula sa General Santos City. Matud sa mga mamaligyaay, nihit kuno ang supply ni ini magduha ka semana na. Gani miabot na sa 90 pesos ang matag kilo ni ini kung itandi sa mga milabayng semana nga anaalang sa 60 pesos matag kilo. Kulang ang supply. Kulang ang supply because naitagaw-bang lugar, gakuha dere. Gumikan sa kataas sa presyo, duna kunoy mamalitay ang miatras kay namahalan. Tapos ang mamalitay, kuan po siya ka ng musay mo, kuan yun musibat kay mahal ana. Pero wala man sila mahimo kay maumang yun ang presyo. Posible sab nga mas mumahal pa ang presyo ni ini kung gina-retail sumala sa usa ka mamalitay. Ang ako amang word, ginabaligyan ako ba, gina-retain ako. Mudo ka po ang presyo. Matud sa tagdumala sa maong public market, epekto matud pa sa mga nasinating bagyo sa nasod ang hinungdan sa pagtaas sa demand sa kamatis. Nag-start na siya itong nagbagyo sa Manila, yung bagyong Christine, automatic. Yung mga primary like mga kamatis, mga highland crops natin, nagtaas halos lahat. Kasi nga mataas ang demand sa Luzon. Kaya dito sa atin nagkulang tayo ng supply. Hinuon mipasalig ang tagdumala sa maong public market nga kontrolon gihapon nila ang mga mamaligyaay kinsa nasubrahan sab sa pagpresyo ni ini. Kauban si Bong Vicencio, Efren Mamak, 1 Mindanao.